Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. I don't know much. Okay. Gusto ka i-massage ka? Then, James, promise. Dili na mausab ang akong gibuhat nimo sa miyagi. I won't touch you until hatagan ko nimo pagtukod. I will respect you above anyone else, Danny. James, Kung may mahitabo man nato, isipon ko ni nga ako ang imong una, Danny. James. Thank you sa pagkatod. Dili na bagid ko nimo padayon nun? Mulahos na ko sa pagkatog. Gusto na gid ko mo pahuway. Okay, sige. I will give you time to rest. I love you. Dream of me, okay? Mm. Bye. Good night. Sige, adto na ko. Sige na. Sa akin nagbalik si mo sa kinin. Damn. Murag, dili man ko kabiyaon, eh. Makawili ka. Sige na. Musod na ko. Sod una. Ug moadto na ko. Bahala ka. Bye, Amping. Bye. Sige na. Sod na. Damn! Wa ko magdahop nga ingon ni ini ang bation ako nga kalipay. Kalipay ka murag. Apot. I couldn't contain. Murag mas misamot nga. Dili ko gustong mabuwag siyang pananaw. Gusto kong nialan siya kanunay sa kong tubad. God, I couldn't thank you enough sa paghatag ni mo ni Danny nako. Thank you, Lord. Thank you so much. Gosh, murag, gusto na kumubiya. At the same time, dili sa kuganahan. Murag, ang matungod ang dinhi sa imong gate, babe, is already enough. You are then close, but not close enough. But it's enough. I'm just so happy. So happy. Piste magkaning tawhana. Ano mo pa man siya mo pahawa des atubangan sa gate? Higayo na unta to ganina. Pagdayong so, diretsuhon na unta dayon ni mong signet si Daniela. Ay, sa dilawin kang istorya din eh. Ito may atong buhaton. Ha? Di lang ko rin mo maduan. Paitan mo, oy, kapapaitan mo, oy. Sumankanawgon ako, kaya akong patyon. Aron, makasuda tas mansyon. Iyaw na lang. Ako po'y klaro ni mo, oy. Iyaw na lang. Pabuton ta lang mo biya siya. Kay mas mabulabog ta kung imo siyang patyon. Busa paabot lang una tag makadiyot ug mo biya na kanakaron. Ikaw? Kaganina pa kung napaabot nimo. O unsay mong gibuhat din eh? Niya pagid ka sa akong lawak. Tinuod ba? Tinuod ba nga unsa?
Kamu na ni James? Abli pa kinimpultahan. Sige na. Gawas na. Kung pagkauna ko. Wala ko'y angayon pag ipasabot nimo. Dili na ko obligasyon ng pag-explain nimo. Og usa pa, wa kay pagbati na ako, dili ba? Igo ka lang may pahimo sa kong lawas. Nasayod kong nabati pa ko nimo ni itong gabi una. Apan padayon kami biha. Gipasagdan ko nimong mugukod nimo nga nagsakay sa imong motor. Pero karon dili na. Nahuman ako sa mga adlaw sa akong pagpakamartira. O nga gisugot mo si James. Wala kilapot. Pahawa sa akong atubangan. Biya na. Gikapoy ko. Gusto na kong mupahaway. Og, isira na palihog ang pultahan sa imong pagbiya. Palihog na sad kog lock. Kung diin ka man miagi sa imong pagsuotin he, ato na lang sa baagi kay gikapoy na ko. Dili na ako makahimo pa pagsirag balik sa gate sa atubangan. Mikawas na siya. Dili na ko kinahang na mulingi pa ni mo, Oliver. Sama sa wa mo usab paglingi na ako pag-usab. Ni atong gigukunti ka. Mula host ako sa banyo. Aron makaliko. Basta pag makatugla ko dayon kung mapresko na ko. Nakahubo na ko. Maghumal ako sa top. Ay. Oh. Huwag di ko makakuhagdaan og towel sa drawer. Ay, nakahubo na ba ko na? Sige na lang. Magawas na lang ko nga hubo. Ako rabitang usa din eh. Hi. Kung makasinggit ka, ha? Ingon na nakakadlok sa kong dagway? Hanimbal ka? Nag-usap pa maka din eh. Dili ba nga bigawas naman ka? Talikod pagdali kinaghubo ko. As if, wa pa ko makakita ng tanan? Hmm? Bastos! Gusto mo, Oliver, yung pugyapultahan? Bastos gid ka da? Pahawa! Pahawa! Baki akong isira! Imo isira? Ah, okay. Anong isira ni mong pultahan? Gusto nimo isira, di ba? O na, nasira na. Pero ni ako sa sud sa bani uban ako. Gawas! Animal ka! Ayokong tutuki! Saba! Lami ka gyud nga way sama. Unsa? Bastos! Gawas! Muggawas ko konsultihan ko nimo sa tinuod. Kamo na ba ni James? Oo. Gigamit lang nimo siya, di ba? Aron makabahos ka na ako. Ugwa kay pagbati niyan, di ba? O kisinig ingon. Dili lisod higugmaon si James. Kay dili siya parehas ng uban diha nga bakakon. Dili ko bakakon. Oh, really? So, unsi tawag sa mga parehas nimo? Paasa? Buwagi si James. Dili ko. Magpakasal na ni. Dili ka mahimong magpakasal niya. Di ko masugot. Sa babayi ko! Ayoko gagit! Wala kay katuod na mahawak pa na ako! Kay may James ka na? Oh! Pus, di ko masugot! Kabati ka! Dili ko masugot. Huwa kay mahimo, kay ako ning lawas. Ako ang magbuot kung si Kinsa ko tagan ini. Gawas na, pahawa na! Ayaw pagpakasal niya. Huwa ka ni mahimo. Kinsa nag-ingon? Ako, bago pa gani kong miingon, busa lakaw na. Biya na! Shit, huwa ka magibatasan. Nakita ni mong naghubo ko, pero nakikatubang kagihapon ako. Mahal ni mo? Huwa na kilabot pa, ana. Naibaw na ko sa tubag. Dili, di ba? Kay ako ra ang imong gimahal. Assuming ka. Dili ka mugukod sa akong gisakyan nga motor kung dili pa tinuod ang akong gisulti. Ako ang imong gimahal ug dili ang ako manghod. Di ba? Gibahalti ka, oh.
Pero kani adto na, wa na karon, dili na karon. Kay si James na nga akong gimahal og dili na ikaw. Pulit ko! Ayoko hagit! Ay, may usap ba? Mahalti ka. Pakakuha na! Mahalti ka, Dani. Mahalti ka, Dani. Ikaw na ang babae na ako kimahal kong sama ni ini. Asa ko ni mo? Asa ko ni mo, tada? Dinhi. Kipatang ko ni mo ibabaw sa sink. Oliver, sa ba? Buhiin ako! Mahalti ka. Pakakuha ka! I'll make you believe me. Oliver! Dani. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!